Patay na nga nakaplagan ng mag-umang si Arwin Abong Barcuma, 32 anyos, sa sapa sa Purok 12, Barangay Malabog, Paquibato District, Davao City, niadtong Sabado sa gabi, Enero 4, 2025. Subay sa report sa Paquibato Police Station 7, misulay og tabok sa paang biktima aron kuhaon ng iyang kabayo nga gitugway sa pikas tampi. Apan wala magsilbiyang iyang kusog tungod sa bulog sa tubig baha, sanglit kusog ang bundak sa ulan niadtong tungura ug naanod kini. Kapin 24 oras nga nagpahigayon og search, rescue, retrieval operation ng otoridad ug bandang alas 8:30 na sa gabi, Enero 5, 2025, patay na nga nakita ang biktima sa sitio Malipaga River. Nakaangkon og mga samadbunog sa lain-laing parte sa lawas ang biktima. Na-report niya sa sa Paquibato Police Station around 6 p.m. Then nakita siya ma'am alas 8:30 na sa gabi. Next day na siya ma'am, more than 24 hours ma'am. Iyang ipadaplin ang kuan ma'am, ang kabayo. Wala niya gidala iyang kabayo ma'am. Kuan ma'am, buhi iyang kabayo ma'am, ang tiyaray namatay. Nagpahimangno ang DCPO sa mga residente nga likayan gyud ang pagtabok sa sapa, hilabi na kung kusog ang bundak sa ulan aron malikay sa peligro. Gidala na sa usa ka punerarya sa likanan Barangay Lasang ang patayng lawas ni Ungkoy. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, stay safe.